pagka Petsa 2, na may meeting ang mga revolusyonaryo adto. Ang nabilin dito na nangatog si Leon Kilat. Nagtago-tago pa ni sila kay gipamunit namang mga kauban nila. Pagka Abril 3 sa kaadlawon sa alas 2, gipunit si Prisco Abreu. Gidakop siya kadlawon, gihigtan na murag baboy kuno. Sun gialsa, gida siya sa tribunal sa San Nicolas. Si Gregorio Padilla, nakaikyas man siya. Dagan siya dito, sakay siya kabayo, adto dito sa bahay ni Gibilondo. Kaning si Isidro Gibilondo, mestizo, Kachila, Pilipino na abogado ni siya. Iyang balay dool sa sementeryo sa Careta, samtang namahaw ni si Leon Kilat, giingnan niya bahin sa pagdakop ni Prisco Abreu. Isulti si Leon Kilat pagkaibaon niya na gidakop si Prisco Abreu. Kung mao kini, kitang tanan mahanaw. Kinsa pa may mopatuman sa atong mga plano. Tana, mual sa kita karong adlaw, kadtong saad ayaw naghulata. Dili ta kini palabyong adlaw kay usa ka gutlo nga paglangan, libo kadupa ang kadaugan sa atbang. Tungod adtong daghan ng ipangdakop, nabulabog sila, wa kay nila maplano og tarong ang kagubot sa Petsa 3. So gikan dito sa Careta, si Leon Kilat, nidagan siya dinhi sa San Nicolas balik. Gipanawag niya ang mga sakop niya. Niadto siya sa Basak. Dito siya naniudto sa bahay sa igsuon ni Padre Toribio Padilla. Si Leon Kilat, siya mismo ang nagsugod sa rosaryo. Pagkahuman sa rosaryo, ang mga babae nang dangoy-ngoy naman. Kay bawo naman sila na musugod na ang kagubot anang adlaw. Nasuko si Leon Kilat. Yan na siya na tungod sa inyo ang gibuhat, mahanaw tatanan. Adtong urasa gyud na pagsulti niya, ngiagi man ang usa ka patrolya sa Guardia Civil. Samot ng tiyabaw mga babae ang giingnan panghilo mo. Kung di, mulukso ko dito sa guwa sa ako ning panigbason. Nanghilo ang mga babae. Oh. So giingnan ni Leon Kilat ang igsuon ni Padre Padilla, ablihi ang bintana. Para dili magduda ang mga Guardia Civil nga ano saba kay dito sud sa bahay. Gikan dito sa bahay ni Padre Padilla, nasabutan na alas 3. Kay bawo naman ang mga grupo-grupo o mga leader ni Leon Kilat na alas 3 sugdon ang kagubot, naghinay-hinay, nagtapok ang mga rebelde dinhi sa San Nicolas Cemetery, ang gitawagan ni karon ang Calamba Cemetery. Higala, sumala sa gingon ni Atty. Harv Abella, mauni ang sementeryo sa Calamba. Dinhi nag-meeting ang mga katipunero before nagsugod ang revolusyon. Ning marcha sila gikan dinhi padulong sa 3 de Abril ang atong mga Sugboanong katipunero. Si General Montero, nakadungog naman siya mga hungihong na kaning adlaw, daghang mga tao nangadto sa sementeryo sa San Nicolas o sa Calamba. Ug unsa may tuyo nila. Gisugo ni General Adolfo Montero si Kapitan Joaquin Monfort ug si Kapitan Ciriaco Gutierrez. Giingnan ni silang adtuan ninyo
sa samang sa Kalamba kung ano daghang tao. Duha ni ka kolumna ng mga katsila gikan sa kota sa nagmarcha. Mao ni ang grupo ni Kapitan Monfort o kaning si Sargento Cueto. Sunod sa column 2, ang kapitan niya si Kapitan Gutierrez, ang sarhento adto si Pedro Royo. Kani mao na ang Dan Colon, mao ni ang tulay sa Colon na gitawag na Puente de la Revolucion. So ang grupo ni Monfort, subay sila kaning green mao na ang ruta. Isubay sila sa Valeriano Whaler. Sunod ang kaning ikaduhang kolumna sa Katsila, isubay sa si Padilla. Ngiliko sila din sa Virama. Nag-abot ra ning duha ka grupo diha gyud sa Virama 3 de Abril Junction.